Hello mga iyaan, for today's video kuyogi mininyo kinaami adtuon nga kan-anan kay wa lagi ko sa amo so wa sa tay luto-luto karon. Looking for a taxi. Yeah. So naghuwat-huwat mig taxi nya tungod sa ka-traffic wa may nang lusot nga mga taxi diring dapita. Mao to naka-decide mi nga manglakaw mi adto mi sa unahan manakay. Unya wa madugay nakasakay jud mi. So tara na, kuyogi mininyo. Kung asa mi padung kay surprise ra ko nila. Wow, ginindutan pud ko sa restaurant kay sugba-sugba daay ni. Sa entrance pa lang daan, makita nimo ang mga sugbaunon. So mamili lang ka isda ba imuha og mga karne. So akong gipili ang duha ka paa nga karneng manok kay dagko ka istanan o baboy. Very big. It was my hotel, the first hotel. When Kuha ni kana atsara. Og ni order pod ko aning Munggo Seafoods nila kay mao daw ni ilang best seller. yummy. Buha pa man kaya tan-an pura buyag ilang sunog ba kay nagsiglak-siglak jud. Unya lami pud kaayo ning ilahang tinunuan nga Munggo Seafoods. Kidaghan jud kaayo diing sagol sa sulod. Unsa pa may dugaya nato ani, di sugda na ni natog kaon mga iyaan, dali na mo diri kay mga una gyud tao. Naghinam-hinam na ni akong bana. Oh, okay, yeah. It's a Kini may lami kay ako gining gipost-an og sili nga duha ka buok. Perfect jud kay pagkaluto ilang manok kay kana bitang uban makita pa man ang dugo inigkaon nimo. jewelry concerts or Nagpailagid na lami mga iyaan kay ako yung gipilo kasta bukok. O tungod kay nabusog naman mga iyaan sa manghinaw sa tanya na ada ini sila'y banda diri. Wa na lang sad mi ni paabot, nanguli na lang sad mi kay gipangkapoy. Diri na lang takutob mga iyaan hinaot nga naglaway mo sa akong video karong gabi una. Salamat sa pagtan-aw. Bye!